Welcome again diri sa Marawi City mga kabisaya ug isa gid sa atong ginadlook forward pag naata sa Marawi City mao ang food trip. And for the very first time mga kabisaya makakaon na gitag inani nga mga pagkaon sa Marawi. Money lang 195 pesos buy one take one. Nachos 145 pesos. Kada treats mga kabisaya nga good for 5 packs with drinks na ni siya. Og Big Mac Ultimate nga 3 Towers Burger. Hello mga kabisaya, welcome to Halal Chow. Nata karon sa Halal Chow located in Sarimanok Street, Marawi City. O kung ganahan mo mobisita mga kabisaya, dili gid mo mawala sa pag-ani diri kay daplin ra gid siya sa dalan. Diri sa Halal Chow mga kabisaya, open sila Monday to Sunday from 9 a.m. until 8 p.m. Aside sa daghan kag kapilian nga mga pagkaon mga kabisaya, gikan sa chicken, beef ug mga snacks, affordable ra pud kaayo og nindot tambayan kay air condition, limpyo ug very cozy. Natagaan po tag chance na makaadto sa ilang kitchen mga kabisaya ug makita ang preparation sa mga orders. Hello mga kabisaya, nata diri sa kitchen mismo sa Halal Chow. Kung makita ninyo no, grabe gid kayo ka clean diri mga kabisaya. Og as of the moment, nakita na to kung yun na pag-prepare ang BT1 nga barkada treats that for only 495 pesos, good for 5 to 6 packs na siya. Mozzarella. So, muna siya ang mozzarella sticks. Wow, kamo rin ka-prepare, ana? Wow, ning kani. Kami. Chicken. Popcorn. Wow! So, sulit kayo ang ilang 495 pesos nga per kada treats kaya sa mozzarella sticks pa lang daan, no? Mahal kay ang mozzarella mga kabisaya. Separate ang preparation area sa ilang burger mga kabisaya o kani yung nakita karon mo ning burger patties nga sila mismo ang gabuhat. So, kani atong makita karon mga kabisaya mo ni ilang bestseller nga mango graham smoothies. Aside sa anak sa pumilay flavor. Naay KitKat, naay mga double chocolate, classic Oreo. Aside silang mga smoothies mga kabisaya, available po sa ila ang iced coffee diri sa Halal Chow. Diri sa Halal Chow, best sellers gid nila ang mga classic-classing flavors sa burgers o 10 kabuk flavors ang pwede nimo kapilian mga kabisaya. First na to i-try ang spicy beef barbecue burger. Ano ako? Meaty yung patty tapos dalang siya cheese, overloaded ka sa cheese. At the same time, halang siya pero sweet. Ang nakatsada sa Halal Chow mga kabisaya kay sila mismo ang gabuhat sa patty. Next na to i-try ang grilled cheese burger nga tulo kabuk cheese ang gitoppings mga kabisaya. Ay wow! Na siya mozzarella cheese stick. So i-try na nato. Look at that guys, grabe ka overloaded. So ang ilang grilled cheese burger, cheesy kay siya mga kabisaya kay aside sa regular cheese, nabagit siya yung mozzarella cheese nga i-fry na siya daan mga kabisaya, dayon dili siya sweet. Aside sa dako ilang burger overloaded sa mga toppings, pwede gid kay niyo siya ma-buy one take one mga kabisaya for only 195 pesos. Gitry po nato ang pinaka-best seller sa ilang burger, mao kining ultimate burger mga kabisaya. Look, may fries, tapos na siya pineapple, and then beef patty, tapos a lot of cheese. Grabe ka overloaded sa cheese, guys. Grabe ka worth it mga kabisaya. Imagine 275 pesos ka ng ultimate burger ug inana na kadaghan mga kabisaya. Para mas ma-enjoy ug mas makasave mo mga kabisaya, pwede gyapon ninyo ni ma-buy one take one for only 480 pesos. O diba, grabe ka worth it. Og para kompleto ang atong food trip, dapat parisan nato og mango graham smoothies mga kabisaya for only 150 pesos. Og available pod mga kabisaya ang ilang nachos nga good for sharing for only 145 pesos. Sada lang toppings kay beef patty. Tapos ilang beef patty kay grabe pod kamiti. Sila ra gabis mo gabuhat. Og another bundle para barkada treats nga 495 pesos.
Barkada treats nga good for 5 packs with drinks na siya mga kabisaya, pero para sa kwa pwede pa gini siya pang 8 packs. O ganahan ko sa combination sa pagkaon sa Barkada treats mga kabisaya na ay mozzarella stick, chicken popcorn, chicken lumpia, squid roll, tempura, and fries. First time po ko nakaon og spicy french fries with cheese. But pwede gid kayo mo makapili sa flavor sa inyong fries mga kabisaya kung dili mo ganahan sa halang nga french fries. Hello mga kabisaya, invite mo na mo diri sa Halal Chow. We are open in Monday to Sunday, 8 a.m. to 8 p.m.